siya dito sa kalangitan, naganda mong puluyan sa tanan nga malahan. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaulo nalilon ang nagtuman. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaulo nalilon ang nagtuman. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaulo nalilon ang nagtuman. Kuhaulo nalilon ang Okay, mayong gabi mga higala ang mga suki o mga pinalangga na mong tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon, Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagsaad nga mobalik siya ning kalibutana. Kini nga tulumanon, Jesus is our hope, magahatag kanatog mga kasayuran, mga pasidaan, mga pagtulunan nga nagasukad sa balaang kasulatan, aron kitang tanan mahimong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Okay, magampo ta mga higala. Amahan mo nas kaitasaan sa mga langit. Nining gabi na o Diyos, naghangyo kami kanimo. Nga samtang magapadayon kami sa paghisgot, magtuon kami karong gabi na sa imong mga pulong, tuguti o Diyos nga imong pag-aablihan ang among nahuna o kasing-kasing. Aron among masabtan ang imong mga pulong, makakinabuhi kami subay sa imong kabuton, aron kaming tanan mga andam sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Giyahi ang matagusan namo karong gabi na. Nagampo kami kanimo, hinautsab ikaw magapanalangin nini nga radio station, ihatag ang maing kondisyon sa makahimanan nini, aron sa nguniana mapahimustan kini alang sa hatod og mga mensahe ngadto sa mga katawhan. Nagalaom kami nga ikaw magpatalinghog og magdungog sa mga pagampo kining tanan among gisalig nga madawat sa pangalan ni Ginoong nga manuluwas. Amen. Okay, atong gina-welcome no ang tanan nato nga mga kahigalaan karong gabi na kutob sa naminaw karon sa ato nga programa, ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon, mga listener nato sa radio og makahigalaan nato nga nag-view sa ato nga programa through Facebook mga higala. So amo kamo nga gina-welcome ni ini nga gabi na. Pwede ka mo maka-send mga higala og mga importanteng mensahe nga inyong ipadangat nga to sa inyong friend. So, pwede nga ari mo text sa akong number, kang Brother Levi Claves nga number sa 0926-8869-758. Akong sublion 0926-8869-758. Okay, pwede naman makasend mga higala kay karon taod-taod atong pagbasahon ang inyong mga mensahe nga modangat dinhi sa ato nga programa, no? So, pwede ari mo ka Brother John, naabot na si Brother John, o diri sa ato nga number mga kahigalaan. O nagnamoy mga importante diha nga mga pangutana sa ato nga programa. So, i-text po na diri higala, no? Diri sa atong number or pwede rin sa comment section nato sa Facebook, no?
aron ato nang matagad ang inyong pangutana. So sublion ako ang tanan ato nga gina-welcome o nialang sa atong mga viewers sa tibuok kalibutan Pilipinas o sa uban pang nasod sa kalibutan karon nga nagtan-aw o nanood sa ato nga programa karong gabiyuna. Kamong tanan kinasing-kasing namo nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope. Pwede na mo higalang makapadala sa comment section nato og mga messages aron ato nang tagdon dinhi sa ato nga tulumanon. Nagapanghinaot kami nga karong gabiyuna makahatod kami nga kaninyo og mga mapuslanon nga mga kasayuran nga nagsukad sa badaang kasulatan. Okay. Ato na gipangumusta ato mga silingan diha sa Mabuli, no? Good evening sa atong tanang masilingan sa Mabuli. Niya ato sang gipangumusta si Brad Eric Sinoy diha. Kumusta imong sound system, Brother Eric? Niya kang dumulo po diha sa Mabuli. Mayong gabi niya sa tanang mga dapit karon nga naglanog-lanog kining atong programa. Gina-welcome mo na mo higala niya. Palihog na isa nato mga viewers ug followers. Di na to kalimtan mahigala sa pag-share, no? Ang atong programa pang mas daghan ang makapamati, makapaminaw sa pulong sa Ginoo ay wata masayod ang atong gi-share nga mga pangutana nga atong gitagtubag mao say mga pangutana sa inyong mga friend. Di mabilis sila higala pinaagi sa pagpamati sa programa sa Jesus is Our Hope. So akong ihatag ang panahon ni Brother John. Una nako basaha higala ang mga messages nga midangat ni Brother John. Okay, daghang salamat Brother Live. Well, mga higala, welcome dinhi sa atong programa Jesus is Our Hope. Sorry good, medyo bisan unsaon na to paninguha tungod kay usa ta makaabot dinhi sa radio station. Aduna pa magitay daghan nga agi-agion, hapit-hapitan, dugangan pagyud sa ulan. Muna nga nalit gid in taon ta og pipila ka mga minuto, pero salamat sa presensya ni Brother Lebe. Well, sa tanan nga mga naminaw karon, welcome ug maayong gabi sa tanan. Okay mga higala, sa dili pa ta mo irog nga dos unahan ato usa nga ato usa nga tan-aw lion ato na diha atong monitor Brother Lebe aron ta mahibalo og diin na gikan ang ato mga pinalangga nga mga viewers. Okay, go Brother Lebe. Okay, dugang salamat Brother John. Ato na ning sugdan pagbasa ang mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Atong nakita dinhi si Sister Nana. Salamat sa paglab ug pagpray sa ato nga programa, Sister Nana, nga nanukad sa Saudi Arabia. Hinaot pa ang Dios maghatag kanimo og protection kanunay sa imong pagpanarbaho diha, mga mayong panglawas. O niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglab ug pagpray. Niya ato pong nakita dinhi si Brother Ronelo Itang. Happy midweek sa mga kaigsunan nga tigpaminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. Maingon sab kaninyo Brother John og Kuya Libby. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronelo og sa imong family diri sa Bogos City. Okay, Brother Ronilo, maayong gabi ini mo diha sa Saudi Arabia. Thank you so much sa imong kanunay nga inuntan na lang gid nga usa ka sa nahimong partner na dinhi sa atong programa. Thank you so much. God bless you. O niya po ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. On air na ta mga brad. Maayong gabi So salamat kaayo no sa atong mabtikon diyang CEO o sa atong station manager. Salamat kaayo sa inyong pag-on air sa programa sa Jesus is Our Hope. Unya mga kaigalaan diya karon nga naminaw sa Riverside FM. Kinasingkasing mo na mo nga gina-welcome ni ini nga programa sa Jesus is Our Hope nga nanukad din sa Bogos City, Cebu. Okay, ni apod si Velia Rosa Timothy. Salamat sa paglab ug pagpray. Niyasad si Sister Jenaline
lumuntad. Maayong gabi, Sir Libby o Kuya John. Nya salamat po sa paglab o pagpray. Niya po sa ila lipalam kalapuan. Okay, salamat sa paglab o pagpray. Nya may siyang gabi ni Brother Johnny dia. Brother Johnny kalapuan. So may gabi ni mo dong Johnny. Oban sa inyong mga kabataan, mga silingan di mga Serapino family, niya ngadto sa mga saga, niya mga tanan diya ang naminaw, tanan diya sa mabuli atong mga silingan. Niya po si Brother Millard Barrientos. Salamat Brother Millard sa imong paglantaw, papakiguban karon. Niya ang mensahe, ang Ginoo maghatag pa og dugang kusog ninyong duha mga gwapo o magapadayon ni hangtod sa pagbalik sa Ginoo. So Okay, salamat sa imong pagbiyo, Brother Milord, no? Nya, bilib gyud ko nimo kay nagpabilin ka gid nga mutug-an sa tinuod nga kami diri mga gwapo, pero sikan-sikan ra gyud mis imong kagwapo. Unya, salamat kayo kay halos everyday ako kang makauban kay ang sapatos nga Nike nga imong gihatag sa ako lig-on gyud tinuod, no? Unya hangtod ron ako ra gyapong magamit sa Bible study o labi na pag-adto-adto nagugbukid. So thank you Brother Millard. okay, niya po Sister Ila Lipalam. Niya po si Belinda Lohira Tirana. Salamat sa pag-love o pag-pray. Niya po si Shena Rose Vlog. Maayong gabi po, naminaw si Lolo Doro o Lola Ophelia. Salamat kayo, Sister Shena, sa pagpamati sa imong Lolo Doro o Lola Nimo Ophelia diha sa Tikaw Island. So good evening sa tanang taga Masbate nga naminaw, naglantaw karon sa ato nga live program, no? So atong gina-welcome. Niya ato ning dalikyatan pagtan-aw ang pikas nga screen mga higala, ato ning tagdon ato mga higala nga nag-send og heart sa ato nga programa. Ato ning pangbasahon ilang mga pangalan ni Asinana Elmodam Flores, Kiana Faith Eitang, Rolando G.R. Veldosola, Villarosa Timothy, Rodzi Bernel Layuza, Ila Lipalam Kalapuan, Ayan Kevin Dorotan, Ginalyn Malana Caburnay, Lowell Nodalo Estrira, Geraldine Oslington, Narcipi Pilayo Edoliverio, Alger Lipon, Isaw Diheto, Belinda Lohira Tirana, Ronilo Itag, Jerry Nailon, Joan Mingo Golyemas, Linabog Munchadora Nas. Anya arita sa mga nag-like sa ato nga program niya si Brother Rodolfo Bachancela, si Brother Tets ni dito ni sa Selion. So may gabi ni Brother Tets. Okay, Brother Tets. Unsa man si Mrs. nimo napabatoy reserve kay magkuha na pod ko ug makakuan ko naa pa ba kay moadto ra ko. Please naman siya ba dyan sa lanaw karon ni Mrs. Oo, naadto ko. Nya doon na magod ni si ingnon na lang tambal o food supplement. Mura mag nakauyon si mama. Unya naguna-una sad ko nga inunta para lang gud prevent sa lawas mo kuan sa kuana. Napabatoy na habilin dito ka misis mo Brother Tits kay mo adto ko sa lanaw. Anya sad si Aniceto Pericelia. So may gabi ni Brother Ani diha sa Panggamay. Niya mga silingan na naminaw sa lanog siyang trumpa. May gabi niyong tanan. Niya po si Dong Bob Aritoya. So good evening Dong Bob. Ginalyn Malana Caburnay. Niya po si Brother Alvin Arizoor. Erlinda Estaura. Brother Alvin. Kita din ta. Kita ang ina kong kagwapo ni Brother Alvin itong Sabado. Salamat Brother Alvin. Niya po si Melanie Monacelio Sabroso.
Ginalyn Lumuntad o Brother Rufino Moreno. So muna ato mga nakita nga nag-like mga higala. Anya ato ning balikan pagbasa ang pikas nga screen. Ani ay message si Dungba Britoya. Maayong gabi ninyo dong, John. May gabi po diha dong. Salamat sa pag-view dong. Nakabalik na gyud kog paminaw. God bless us all. Oh, na-busy ni. Nakitaan man tika Dungba yung picture nga diha ka sa nailon. Uban sa imong family. So, good evening nimo Dungba, uban sa imong family. Murang nagwali siguro ni sila kay sa kabalik nagyud kog paminaw. Niya po si Erlinda Istaura. Good evening to all. Una sa tanan kaninyo diha sa station, sir. O gilabi na usab sa tanang mga kaigsuunan karon nga anaa mitambong sa gihimong asosisyon diha sa Barangay Rizal, Cananga, Liti. Hinaot nga magmalampuson kini hangtod sa Sabado. Salamat sa pagbasa. So, good evening diha, Sir Erlinda Istaura. Niya po si Chel Notario Aragon. Mayong gabi kaninyo Kuya Libby o Kuya John. Happy midweek sa inyo. So happy midweek also. Niya po si Brother Rodolfo Bantilan. Salamat po sa paglab o pagpray. Niya po si Sister Elena Kimno. May gabi ni mo Sister Elena. Ang maguwang ni Brother Joseph, aning Brother Joseph Kimno. So, good evening mo, Sterlina Kimno. O niya po si Arbskur Pipito. Shout out, sir. So, may gabi niyo Arbskur, no? Pipito. Niya, ato ning dalikatan paglantaw higala ang ato nga messenger kay uban ari mo padangat og mensahe sa ato nga messenger. Okay, ato ning tan-awon makadiyot. Okay, adira di si ato nakita dinhi si Orange Pelayo. Salamat Sir Orange Pelayo sa imong pagpakiguban sa ato nga programa. Niya po si Margie Milior. Diha ni sa Kanagahan. So may gabi nimo di Sir Margie. Uban siya mong family, mga silingan diya nga naminaw. O niya po, Sister Ginalyn Lumuntad. So, thank you po kay Sister Ginalyn sa inyong pagpaminaw sa itong programa. Nasad si Brother Ronilo Itang. Salamat po. O niya, motoy atong mga nakita higala nga naglantaw sa itong programa nga diri naglantaw sa itong messenger, no? Niya, ato ning basahon niya pa message nga ni sulod. Good evening, Brad Lee, Brad John. Greet ko ni Brad Millard Barrientos. Musta man ka, Brad? From Felipe Soliera, Salamintac, Norte. May gabi ni Brother Felipe Soliera. Okay, salamat Brother Felipe sa imong pagpaminaw sa itong programa. Kumusta man? Nagpadayon ba ang imong pagtuog, pagpangalagad sa Ginoo? Kay dugay-dugay na magyudtang wa magkita. Wa na ko'y balita sa imo. So, salamat sa imong pagbiyo karon. Okay, ato ta sa unan mga higala akong ibalik ang panahon ni Brother John. Sa pagtagad sa pangutana nga mo'y atong tukion karong gabion na. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libe. Adto ta aning pangutana ni Mon or Monching. So Brother Monching, salamat kayo. Ang iyang pangutana maoning dugay-dugay na kung naminaw sa inyo, sir. Sa tinuod lang, klaro, masabtan gyud mo. Pero mura man og ni over na mo sa gitugot sa Biblia, kay ang giingon iwali ang maayong balita. Pagkadaghana sa nadani sa inyong programa, nga ang ipawali maayong balita, dili pangdani balita. Salamat, sir. Okay, dagang salamat Brother Mon, Brother Monching, no? Sa imo diring
gipangutana taod-taod na ra bang gyud ni sad nga pangutanahan nimo, pero matud pa nimo nga okay ra gyud ko sir, makapaabot ra gyud ko kay sa tinuod nabalda ko ron ni ara ko sa balay ang akong mga anak mao na lang gyud intaway nagsuportar sa among pagkaon kay lagi sakto gyud na dugay-dugay pagina kay na stainless magadiha inang imong bitiis tungod sa disgrasya nimos motor. Mo na hinungdan nga di ka na makaayo makalakaw-lakaw unya naara ka sa balay. Nya salamat sa imuhang kuan, salamat sa imong pagpailob, nya salamat sa imuhang kuan dire gi pangutana. Bahin anang imong gisulti nga gisugo sa Ginoo way mawaling maayong balita, sakto na. Pero ingon nga nilapas nami sang gi-order kay lagi pagwali ra mas maayong balita unya daghan namang nadani anang inyuhang programa. Nilapas na mo kay pangdani maayong balita na ang inyuha. Well, dagang kaayong salamat Brother Mon or Brother Monching kay maumanay imong nakuan, no? Ang tinuod nga pagkasulti kanang pagwali og maayong balita kung duna may nakabig kana resulta na sa giwali nga maayong balita. Kay wa may makadungog sa maayong balita ug way magwali, wa say mutuo ug wa sadyay madunggan. Si Apostol Pablo nagsulti siya sumala sa Roma Kapitulo 1 versikulo 16 kay kun ginawali ko man ang maayong balita kini wala maghatag kanako. Maray gisgutan din ni ko ni Apostol Pablo unya tan-awon ra gud nato gid ni ato ning klarohon kaning gisulti ni Apostol Pablo para gyud ba nga dili gid ta ingon nga mahimo gid nga mo kuan ba lang mohimo og atong kaugalingon nga konklusyon. Mao man gyud ni usahay ba kini bang atong panghuna-huna kita mohatag ta sa atong kaugalingon nga konklusyon. Ato ba lang minaumao o kaugalingon nga huna-huna lang apan dili ta kahibalong nga kini di ay wala na mutugma o wala na muhaumuuyon diha sa kabubuton sa Ginoo. Pamatingiran gyud Brother Mon, sumala sa Roma Kapitulo 1 versikulo 16 matud pa niya kay wala ko igakaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios. Gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo sa Hudiyo o na sa tanan og unya sa Gresyanhon usab. Kining mga Hudiyo mauni unang mga tumuluo diha kang Kristo. Kining mga Gresyanhon mauni kita na bilong ta kay mga Hintil. Mga dili ni sila mga magtutuo og unya kini sila nangakabig sa pagpangalagad sa Ginoo sa diha nga giwali ang maayong balita. So sa laktod nga pagkasulti, kung ginawali ang maayong balita, unya na ay nadani, dili na nagpasabot, nga nilapas na ta sa giorder, tungod kay kung duna may nakabig, dunay nadani, bunga kana sa giwali nga maayong balita. Og ang pagwalis maayong balita gikan gyud na ni Kristo. Matud pa ni Kristo sa Mateo 24:14, matud pa niya nga og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran, tanang katawhan ug pinulungan ug unya moabot na ang katapusan. Mauni ang usa sa mga malantaw nato nga barometro nga kung moabot na ang katapusan buot ipasabot nga ang maayong balita nawali na sa tibuok nga kalibutan. Klaro nang gipamulong ni Kristo, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world and to all kindreds and to all tongues, and then shall the end come. Timani, mao kini ang gisulti nga moabot na ang katapusan sa diha nga ikawali na
sa tibuok nga kalibutan sa tanang katawhan ug pinulungan ang maayong balita. Ha? Unya, karon kung imong tan-awon ang maayong balita matud pa sa atong gibasa kang sulti ni San Pablo, nga kung ginawali ko man ang maayong balita, mo na iyang gisulti nga matud pa niya kung akong giwali ang maayong balita, kay wala ko igakaulaw ang pagwalis maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Una sa tanan ang mga Hudiyo, pangalawa ang mga Grisyanhon. Kita nabilong na ta sa gitong Grisyanhon, mga hintil. Kita ang unsaman ginakabig diha sa maayong balita. So ang among gihimo dire ang pagwalis maayong balita dili ang pagpangkabig. So kung doon na may nangakabig o kagabian adto kagabi gibasa ni Brother Libby ang gisulti ni Brother Hill Tugahan nga dito sa ilaha sa Bukiran sa Katmon nga ri sa sugod ag suwa ug asa nga matud pa niya daghan diri ang nangakabig sa mga tawo nga tigpaminawan sa inyong programa sa radyo. Wa mamikahibaw anang ubang nangakabig, ang uban hinuon ako nang nahibalag labi na adtong nang labay nga mga Sabado didto ko sa Atipulo, Katmon, Cebu. Pila gyud ka pamilya akong nahibalag dito nga muduol sila magpaila nga nakita na gyud namo ang among nadungog ug nabati sa kahanginan karon personal na gyud namo nga nakita ug personal sad namo ron nga mapaminawan tungod kay niya kauban nato sa pagsimba. Nabautismuhan mi sa inyuhang programa. Daw dili nimo masukod ang kalipay nga bisan dili nimo sila mga kaila pero nakaplagan sila sa kamaturan, nakaplagan nila ang kamaturan tungod kay ilang nabati ang maayong balita nga ginawali dinhi sa kahanginan. So ang kung duna dili tungod nga kami nang dani ng kabig, no, kana siya bunga na o resulta na sa maayong balita nga ginawali. Dili na ingong nang danimi. So in terms of nang dani, wala man pud tagae sa Dios og katungod ang pagdani sa tao, kay ang pagdani iya na sa Ginoo, dili na iya sa tao. Pamati iragod dinyo sumala sa gihisgutan sa Jeremias 31:3 giingon, si Jehova sa kanhi pa nagpakita kanako nga nagaingon, oo gihigugma ko ikaw sa usa ka gugma nga walay katapusan, busa uban sa mahigugmaong kalulot gidani ko ikaw. Gidani ko ikaw. So ang Dios mo'y magdani sa tao pinaagi sa gugma. Busa ang Dios nagpaabot pud nga imo siyang baslan pinaagi sa gugma. Mao nang gisgutan sa Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo. So mailan nimo nga ang tao nahigugma diha sa Ginoo pinaagi sa pagsunod sa kasuguan sa Ginoo, o gisulti dinhi sa atong gibasa, busa uban sa mahigugmaong kalulot gidani ko ikaw. So ang nagdani ang Dios. Og ang Dios lang ang nagapanalangin sa iyang pulong nga ginawali, og unya ang mga taong naminaw nalamdagan sila og nakasabot sila og ilang gidawat ang panawagan sa Ginoo pinaagi sa pag-usab og pagbag-o sa ilang mga kinabuhi. Kining atong programa sa tinud-anay lang gyud sa pila na kabisis nga ni aksyon ni og takilid nag-agi og mga kalisod financially. Pero ang Dios naghatag paghihapon og kahigayunan nga mabati inis kahanginan, nag-sustain paghihapon nga kini nga programa inyong madungog og mabati dinhi sa kahanginan, og unya gipakita sa Ginoong nanalangin siya nagbunga kinig daghang mga kalag diha sa tiilan sa Ginoo. So praise the Lord, glory to God, may tungod-an ng bahina. Busa balikon ko Brother Monching,
kung duna may nangakabig diha sa pagpangalagad sa Ginoo nining atong programa, kana bunga og resulta na sa pagwali sa maayong balita, kay ang Dios magadani sa tao ug dili ang tao mo'y mudani sa tao. So una sa pagpangwali sa mga apostoles, sa gihapon nagmabungaon ang ilang mga pagpangwali. Pamatian ragud ninyo ni ang buhat 2:36 ngadto 38, 40 ug 41 unsay gisulti dinhi. Nag-ingon sa diha nga nagapangwali ang mga apostoles. Busa ang tibok banay sa Israel, kinahanglan masayod sa tinuod gayod nga ang Dios si Jesus gihimong Ginoo og Kristo, ang Jesus nga inyong gilansang sa cross. Og sa ilang pagkadungog niini, tanaw og sa ilang pagkadungog niini, gisakitan sila sa kasing-kasing og kang Pedro og sa ubang mga apostoles, tanaw ari usa ta hunong usa ta. Sa ilang pagkadungog kang Pedro og sa uban pang mga apostoles, gisakitan sila sa ilang kasing-kasing. Mauni ang bation sa usa ka tawo nga nakadungog sa mensahe samtang ang iyang kinabuhi o ang iyang pagkinabuhi, ang iyang gituhuan o ang iyang gibarugan, wala natakdo, wala nahaom sa kamatuoran. O tungod niya na sila, gisakitan sila sa ilang mga kasing-kasing, sa ilang nadungog o nabati, gikan kang Pedro o sa ubang mga apostoles. O makadili kakalao, nga ang pulong sa Ginoo nga imong nadungog og nabati maghimaya na nimo, masakitan ka. Nga naman ang pulong sa Dios nga ginawali sumala sa Hebreanon 4:12 nga ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan, hait pa sa espada nga duhay sulab nga mudulot. Mudot gani. So masakitan gyud kay sama sa espada nga duhay sulab. Karon mao na hinungdan nga may mga panahon nga maghuna-huna mo nga giatake mi, gidaot mi. No, ang pulong sa Ginoo nitalab ning dulot sa inyo munang nasakitan mo, kay maog gyud na ang mahitabo sa diha nga ang pulong sa Dios mudulot na. Og unya sa diha ang pulong sa Dios giimong nadungog na bati gipanginsama sa espada nga duhay sulab. Nganuman kay ang usa ka sulab ingon niini ang mahitabo nga kun ang pulong sa Dios imong supakon, natural malaglag ka. Apan kun ang pulong sa Dios imong tumanon, natural maluwas ka. Mauna nga duha ka sulab ang gipanginsama sa pulong sa Dios. Karon ang pangutana mga kaigsuunan, asa ka man nga sulab na bilong karon? Sa sulab nga imong gisupak ang pulong sa Dios o sa sulab nga imong gisunod gituman ang pulong sa Dios? So tungod niya na ayaw mo ka kuha din nga murag kami na inyong rumbo, mo na inyong kontrahon kay diag gidaot mo, ay wa gipasabot ra mo. So dinhi sa papangwali sa mga apostoles, gisakitan gyud sila sa ilang kasing-kasing. O unya nangutana sila, mga igsuon, sila nangutana nga nag-ingon, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton? So this is a good reaction na may mga taong masakitan nga ang ilang nabatian, ilang kontrahon, dili maayo ang ilang ipakita ang reaksyon. Pero pagkanindot sa reaksyon sa mga taong nasakitan panahon sa pagpangwalis mga apostoles, nag-ingon din nga, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton? Karon mga kaigsunan, kining atong programa gitugutan sa Ginoo nga mulungtad kini og mga katuigan. Ug kun ikaw nakadungog og nakabati sa pulong sa Dios, wala ba mo abot sa imong huna-huna nga unsa may akong buhaton aron maluwas ko? Ang ilang pangutana mga igsoon, unsa may among pagabuhaton? So niya ang gitubag ni Pedro sa ilang mga pangutana. Sa 38, og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo og pabautismo kamo,
ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Malinaw ang tubag ni Pedro sa ilang pangutana. Pag hinulsol mo o magpabautismo kamo, ang matag usa kaninyo. Kinsay gisultian ni Pedro? Kadtong mga taong ilang giwalihan, mga dagko, dili mga bata. Unya, matud pa, pagpabautismo kamo, ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Ang unang himuon sa dihang nadungog mong maing balita, maghinulsol. Sunod, magpabautismo, pinagi sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa atong mga sala. Malinaw nga kung dili ka magpabautismo, dili mapasaylo ang imong sala. Kay ang bautismo mao kanay instrumento nga pasayloon ka. Ang mo pasaylo ang Dios. Ang bautismo instrumento lang na. Nga imong himuon aron ka mapasaylo sa imong sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Busa kun ang tao nag-ila siya sa iyang kaugalingon nga siya nakasala ug dunay sala, unya iyang gihandom nga unta ang iyang sala mapasaylo, wala siya laing himuon. Ang unang himuon maghinulsol, dayon magpabautismo. So ipadayon na to pagbasa, ang gisgutan dinhi sumala sa 40 o 41 ang gihisgutan dinhi. Og sa daghan pang mga pulong siya naghimog pagpamatuod. Daghan pang mga pulong siya naghimog pagpamatuod. Busa ang pagpangwali sa maayong balita, adunay daghan nga mga pulong nga ipamatuod sa nagkalain-lain nga mga senaryo sa kamatuoran og pulong sa Dios. Sa daghan pang mga pulong siya naghimog pagpamatuod og kanila miagda siya nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan niining sukwahi nga kaliwatan. Mauni ang gisulti ni Apostol Pedro. Luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan ining sukwahi nga mga kaliwatan. Busa sa kapanahunan pas mga apostoles, dunay mga taong musiway, dunay mga taong musukwahi. Pero ang gihangyo ni Apostol Pedro sa mga taong ilang giwalihan, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan ining sukwahi nga kaliwatan. Kumusta man higala? Gusto mo bang luwason nimo ang imong kaugalingon gikan ining sukwahi nga kaliwatan? Unsa man nga nakapahimong sukwahi nila? Ang ipapahulay sa Sabado ni Aris Domingo, dili ba ni mga taong mga sukwahi? Unya sa pagkaon na ay gidili na ay gitugot, pero hasta ang wa itugot nga kaunon gikaon, dili ba ni mga taong mga sukwahi? Gisugo sa Dios nga dili magbuhat, magbatod, larawan ug mga linilok, pero nagluyokbo-yokbo, nagluhod-luhod, dili ba ni mga sukwahi? Ang pangutana karon mga kaigsunan, unsa may imo karong himuon? Kay ang gisulti ni Pedro, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon gikan ining sukwahi nga kaliwatan. Unsay imong himuon? Magpalain ka ba sa mga kaliwatang sukwahi o manginsama ka, muipon ka diha nila? Unya kun atong basahon sumala sa 41 nagingon, og unya gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang pulong. Timan ang bautismo dili sa gagmayng bata kay dili pa na makadawat makasagop sa pulong sa Dios didto nas dagko. Ningon, og unya gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang pulong. Nganong ila man gisagop? Nganong ila man gidawat ang pulong sa Dios? Tungod kay gikawali diha nila, nakadungog sila. Mausab ni ang nahitabo sa atong programa karon. Sa diha nga giwali dinis kahanginan ang pulong sa Dios, ilang gidawat, ilang gisagop ang pulong sa Dios hangtod miabot ang ilang desisyon nga nabuo nga sila magpabautismo. Ingon ini ka simple, Brother Munching, ang pulong sa Ginoo. Unya nagingon dinhi, matud pa og kanila nagingon dinhi og gibautismuhan kadtong misagop siyang pulong og niadtong adlaw may 3,000 ka mga tao. Wa magingon 3,000 ka mga bata kay og bata paggagmay, pero 3,000 ka mga tao nga nahidugang kanila. O tanawa, 3,000 inana anyad lang adlaw.
nabautismuhan nga nadugang. But ipasabot nga dunay nag-una nga gitawag sa kamaturan unya duna po'y midawat nadugang na. Igsuon og higala sa pangalan sa Ginoong Hesus. Wala ba kay handom nga mahimong ikadugang umadugang sa mga tao nga gitawag sa Dios diha sa kamatuoran? Kung duna kay handom unsa may imong gihulat karon? Ayaw pag-usik og panahon. Ang gisulti sumala sa Santiago 1:21, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling og sa naghingapin nga pagkadautan og dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwa sa inyong mga kalag. Timan ni higala ang pulong sa Dios nadungog nimo, nabati nimo, ipadawat kini nga arang makaluwas sa atong mga kalag. Herbihanon 3:15 nagsulti, samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog ninyo sa iyang tingog ayaw ninyo pagpagahia ang inyong mga kasing-kasing ingon niadtong pagpangsupil nila bato kanako. Higala, nadungog mo na ang kamaturan, nadungog mo na ang pulong sa Dios, ayaw pagpagahia ang imong kasing-kasing kay kung magpagahi ka sa imong kasing-kasing nagsupil karagyod sa mga butang nga imong nadungog og nabati. Ayaw kalimot nga wala diha ang kaluwasan sa taong masinupakon kundi sa taong nagsunod. Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kung dili ang nagtuman sa kabubuton samahan nga naa sa langit. Remember nga ang makasulod sa gingharian sa langit ang mga luwas kadtong nagsunod nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Brother Mon Sing, uban sa nang naminaw, dalaygon ka nga karong mga taknaa nakabaton kag kahigayunan sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, busa ayaw pagahia ang imong kasing-kasing. Well, mga higala si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ining puntuha. Unya mangayo ko sa inyo gyud og excuse suri nga dili ko makahuman sa oras sa atong programa kay dunay patay. Kanang namatay dili na miyembro sa Seventh-day Adventist, ang anak lang, no? Apan gitagaan ta og kahigayunan nga makaserbisyo, dili man ni Adventist, Catholic ni ang namatay. Pero ang pamilya nagtugot nga pagaserbisyuhan sa Adventist gabi-gabi. Matapos na Sabado pa sa gabi kay Domingo ang lubong. Busa igo lang ko dire nga mo presentar di kumutiwa si Brother Libina. Unya salamat sa inyong pagpatalinghog sa pulong sa Dios og unta ang kaluwasan inyong maangkon sa adlaw sa katapusan. Brother Libi. Okay, salamat Brother John. So palihog ko nagbasa sa pangutana. Ang iyang pangutana, Brother Libi, sir, dugay ra ko naminaw sa inyo. Ang isugo ko no pagwalis maayong balita, pero ning lapas na ta kay daghan namang nadani sa inyong programa unya ang iwaling ay balita pagpangdani maayong balita na kuno ng atoa matod pa ni Brother Mon o Brother Monching. Okay, digon salamat no Brother Monsing sa imong nindot nga pangutana. Okay, ato sa ning tanawon higala ang mga nahidugang nga nagtan-aw niya si Ma'am Gay Charis Lopez. Mayong gabi mga tigpaminaw og sa mga host Brad John og Brad Libby. Okay, good evening niyo dia ma'am. Niya pod si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat po sa paglab o pagpray, Sister Chari. Unya, good evening sa imong family. Unya niya po si Beatrice Pipert. Amin. Niya po si Edwin Otarte. Salamat sa paglab o pagpray. Unya niya po si Brother Geno Arcabal. Salamat po sa paglab o pagpray. Unya niya po si Brother si Dolores Talo Alquiliano. Niyayang misay, good evening mga kapaglaom. Happy midweek to all. God bless all. From Sabud Church, Adventist Milili, Laak, Davao de Oro.
Daghang Uy, salamat. mayong gabi sa tanang taga Davao de Oro. Salamat sa inyong pag-view sa atong program. Hope nga okay lang mo diha tanan. Okay, salamat kayo Sister Dolores Arquiliano. Niya po Brother Geno Arcabal, ang pagwalis mayong balita sugo ni Ginoong Hesus nga iwali sa tibuok kalibutan. Wala moingon ang Ginoo daniha. Ninyo sila kay walay gahom ang tao sa pagdani sa iyang isigkatao. Bugtong ang Dios lang adunay gahom sa pagdani sa tao. Busa ikaw Mr. Texter, kung mudawat ikaw sa pulong sa Dios, ang Dios mismo maoy nagdani nimo o kana ayaw sayangi kay ang Ginoo nagtawag siya karon. Busa ayaw sayangi Mr. Texter. Okay, ato ning dalikatan ang pikas nga screen. Ato ning tanawon mga higala. Okay. Ato ning basahon ng mga nahigduga nga nagtan-aw. Niya si okay, sa mga nag-like. Niya si Nelson Punay. Niya sad si Antonio Etorma. Okay, unya dirita sa naglab, mga higala nga mga nidugang nga naglab sa atong programa. So ubay-ubay ni ato ning lagtaon. Okay, ni si Rique Clemente. Unya niya po si Sherwin Orsal. Niya si Ma'am Gay Charis Lopez, Jolina Istorco Rizal, Brother Norlan Pagal, niya po si Brother Alger Lipon, nukad po ni sa Iligan, niya si Joan Mingo Golyemas, niya po si Joan Del Sarol, ato pong nakita si Lovely Erosorio, Maylin Codira Batak, Marjorie Milgo, Erixa Sinoy, Lilian Santing, niabod si Judith Sabuya Raga, Lovely Alboro, niapod si Brother Jedel Peritos, niya si Nina Carmila Disinan. Dali lang, Brother Libe, mo interrupt ko. Brother Jidel, needs kaayo na ko ang haplas, kani ko diri. 50 ka buok, Brother Jidel, okay ra ugma og ihatod nimo. Salamat. Okay, niapod si Edelberto Rina Sumalinog. Niapod si Patri Jim Colastri. Niasad si Rogie Bernel Layusa. Okay, mo ni ato mga nakita, mga higala nga mga bag-o nga naglab sa ato nga programa. Okay, ato na tas paghatag og dugang tubag sa pangutana. So naghisgot mahitungod sa pagwalis maing balita. Sobra na tayo, pawali lang ko ng maing balita. Pero ang resulta nang dani ko natawa kami ng dani mahigala. Ang sugo sa Ginoo iwali ang maayong balita. So ikaw ra gyud nagwali diri. Kung naamay mga tao nga nadani, dili kami ang nagdani ana. Kaya ang pagdani higala, buhat ka na sa Espiritu Santo ang pagtandog sa kasing-kasing sa tao ngayang masabtan ang pulong sa kamaturan. So, ikaw lang nagwali tungod kay sugo manggunas Ginoo nga atong mabasa sa Mateo 24 versikulo 14, ingon siya og kining maayong balita mahitungod sa ginarian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan, ipamatuod sa tanang kanasuran, ug unya moabot na ang katapusan. Mura na sugos Ginoo, ang maayong balita ipawali sa tibuok kalibutan sa tanang kanasuran, ug unya moabot na ang katapusan. Una, moabot ang katapusan higala. Ang sugos Ginoo ipawali ang maayong balita. Waman mo yung diniha. Ipawali lang. Kaya diha sa pagwalis maing balita, na diha masayran sa makatawhan.
na dihang mga kasayuran, mga pasidaan, mga pagtulunan, o niya, mga giya nato paingon sa kaluwasan. So kanang mga tao nga mialagad si Ginoo tungod na kay nakasabot sa pulong si Ginoo og ilang gipaminaw ang tingog sa Espiritu Santo, ang hikap sa Espiritu Santo diha sa ilang kasing-kasing. Mahinungdan higala nga doon na nagidagang higayon nga mga tao nga nangita gid sila og asang simbahan niining mga tao nga nagwali diha sa radyo o diha matingalon church nga nikalit lang tungha diha sa ato nga church. Diha sa kadwayan diha sa kahigayon nga nakita nako ang usa ka bisita nga ako kayo kanang Vicente kayo siya nga tao. O niya, akong gisapigaron, tuparan ako siya, gipangutanan ako siya. O niya, gubad, kumusta? Maing buntag. Siya, ko nga, tagadiin man kabad, siya nga, ako bad, tagasab ako. Sukan siya na, pwede na ko isulti ang pangalan, tagasab ako. Siya, ay insi ko. Di siya ni Kristo siya. Ay insi ko. Kumayo kay nakabisita ka diri sa church sa Kaduan, Seventh Adventist Church. Siya, abi na ba, di na nako mapugnan. Iyan resulti. Di na nako mapugnan ang kamatuuran nga akong nadunggan sa nagwali diha sa radyo. Ko nga, sa ilan ni Brother Libby o ni Brother John, so, kung ako na si Brother Libby, napaila ko niya. Ko siya, nalipay siya nga, nakaila siya na ko, nga ako ang nahimamat niya ng Sabado ha, niya. Ko nga, siya nga gusto ko ba, nga magpabautismo, kay nakasabot na dyan ko sa kamatuuran. Niya ang kamatuuran sa isde. Ko, atayin pa, mabisita niya ko sa sinyo, mag-istorya tag-ayo. Ako siyang gipangutana, gibisitaan ako, gipangita na ako ilang balay, nadumduman ako higala. Og sa diha nga nadumduman ako, ga-istorya may, kubad. Ngano nakaingon man ka nga, ngano nagka-desisyon man ka nga, magpabautismo ka. Ngan siya, abi na ba, dugay-dugay na ko nga, naminaw. O niya, tagaan sa kuno siya Biblia sa Jubas 26, kaya waman kuno sila Biblia, sila ngayinse, di man sila kuanong Biblia, tugutan. So, doon ako na nakabisita nga Jubas 26, siya lang balay, kanya nangayo siya Biblia, itagaan ko siya Biblia. Siya nakatabang ng Biblia bad, nga ilang hinatas ko sa pag-ilas kamaturan. Abi niyo bad, kada gabi sa programa ninyo, o madumingos buntag, ako nang tanaw og sunod sa akong Bible ang mga bersikulo nga inyong ipanghatag. Sa dinhira ko kaantigo sa inyo nga programa sa pagtanaw sa Bible. O niya ako nasuta bad nga niya sa Seventh-day Adventist ang timaan isip katawhan sa Ginoo. Ko nga mangutana ko sa imo, pila ka porsyento sa 100%, pila ka percentage nga sa imong nahuna nga ang Seventh-day Adventist nagtunlos kamaturan siya nga 100% bad, 100%. Siya mo hinungdan nga wa gyud ko nagduha-duha, magpabaptize ko bad. Kay abi ni bad, gusto kong mangandam sa akong kaugalingon. Kay basig mabalikan ko sa Ginoo or maunsa akong kinabuhi, may nang mabalik ang Ginoo, andam ko sa pagsugat kaniya. So akong pangutana siya sa mga doktrina sa Seventh-day Adventist, nakasabot po siya, gisumarilan to na ako sab, nihangtod nga, nabutisman gid siya. Sige na, og dila na usa lang na siya sa mga experience nga amo na sinati. Daghan na kaayong mga kahigalaan nato nga nanungha sa church tungod kay nakasabot sila. Kana dili kami nagdani ana. Ila lang gipaminaw ang tingog sa Holy Spirit nga nagtandog silang kasing-kasing, nga di na nila mapugnan sila kasing-kasing ang kamaturan nga ilang nadunggan. Manahigala karong gabi na sa dihang imong nabati sa imong kasing-kasing nga gihikap ka sa balaan nga espiritu
Ayaw pabungol-bungol. Paminawa ang tingog sa Espiritu Santo. Dool sa simbahan sa inyong higala nga mga Seventh-day Adventist Church. O niya, pangutana lang mo, kinsa diha nila ang adunay kahibalo sa pagtudlo sa Bible aron matagaan ka o pagtuon sa Biblia. Ang giingon sa Ginoo, iwaling maing balita, ang tuyo aron ta mga luwas sa adlaw sa katapusan ng higala. Wa naman tay panahon sa dili pahingpit tapuson ang atong tulumanon niya ang atong tulusan. Okay, nagampo na. Amahan na mo na sa mga langit. Salamat o Diyos sa iyong mga pulong karong kabuhina. Tuguti nga buhi kini magpabilin sa panumduman, magagiya ka na muntanan paingon diha kanimo. Kini ang gisalig sa ngalan ni Ginoo nga manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa Jesus is our hope. Kung kaninyong tanan o mga suki o mga pinalanggang tigpaminaw, mga pinalanggang mga viewers, sa ngalan sa ni Pastor Joel Tirana, Brother Saudito, kini ang inyong mahigala, Brother John Rito, kinusab sa Brother Libby Claves Wingon. Daghang salamat sa inyong pagpakiguban o ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.